Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Nanata sa ikalimang Domingo sa atong tuig sa simbahan o gipahinomduman ta karon sa atong dako kayong responsibilidad nga mahimong kahayag sa katawhan. Lingay mong tupad ing nahayag ra akong naong ngutan. Basig wala pa ka ilamos. Mga igsoon, atong iyampo nga ato untang mga leader sa simbahan o sa gobyerno, mahimong giya, maayong giya, kahayag, alang sa atong maayong kaugmaon nga mga katawhan, nga ato sad nga mga benefactors and donors nga naghatag nato nining maong kahayag or paglaom alang sa ato dinhing mga proyekto, pinaagis pagpamalit og slots, hatagan usab sa mga grasyang ilang gikinahanglan. Karon sa adlaw atong gisugdan ang atong triduom nga pagampo alang sa kapistahan sa Birhen sa Lourdes. Mo nang naa sa tay imahin sa Birhen sa Lourdes diri sa kilid para sa pista karong Pitsa 11 ang pista niya. Mga igsoon, atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinomduman o hinulsulan ang atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, nga nakalapas akong dako o yamot sa huna-huna, sa pulong o sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay, sa walay hunong nimong gugma, liguna kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom, sa kaluoy sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, dili ba ang puasa nga akong gikinahanglan, mauman hatagan ninyog pagkaon ang mga gigutom, ug papuy-on ninyo sa inyong balay ang mga kabus nga walay puloy-anan, ug nga bistihan ninyo ang hubo, ingay pasagdan ninyo ang inyong kaigsuunan. Sa ingon, mudanag ang inyong kahayag, ingon sa banag-banag sa kabuntagon, ug mamaayo kamo pagdali, magiya kaninyo ang inyong katarong, ug sa inyong luyo, panalipdan kamo sa himaya sa Ginoo. Kung musangpit kamo sa Ginoo, tubagon kamo niya, kung magpakitabang kamo, dili kamo niya balibaran. Kung likaya ninyo ang pagdaog-daog, ang pagtulisok, ug ang daotang pulong, ug pakanon ninyo ang gigutom, ug hatagan ang mga kabus sa ilang gikinahanglan, musidlak ang inyong kahayag diha sa kangitngit, ug ang inyong kangitngit mahisama sa kahayag sa udtong tutok. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa buutan. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa buutan. Ang Ginoo nagabanag-banag latas sa kangitngitan, usa ka kahayag alang sa buutan. Mahigugmaon siya ug maluluy-on ug matarong. Maayo siya lang sa tao, nga maluluyon ug manggihatagon. Sa tao nga nagadumala sa iyang patigayon, uban sa katarong. Ang matarong kahayag diha sa kangitngit, alang sa buutan. Dili gayud siya mabalhin. Ang matarong mahinumduman kanunay, hangtod sa kahangturan. Dili siya mahadlok sa daotang mga taho. Maligon ang iyang kasing-kasing,
kay nagasalig siya sa Ginoo. Ang mataro kahayag diha sa kangit-ngit, alang sa buutan. Ang iyang kasing-kasing makanunayon, dili gayud siya mahadlok. Kusog siyang muhatag sa mga kabus. Ang iyang kaliwat mulungtad hangtod sa kahangturan. Ang iyang gahom ibayaw diha sa himaya. Ang matarong kahayag diha sa kangit-ngit, alang sa buutan. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, sa akong pag-anha aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako magamit og lawom nga mga pulong ug dakong kinaadman. Kaysa diha pa ako uban kaninyo, gikalimtan ko ang tanang butang gawas kang Hesukristo, labi na gayud ang iyang kamatayon sa krus. Busa pag-anha ko kaninyo, huyang ako og nagpurog sa kahadlok, ug ang akong pagpanudlo ug pagwali, wala ko himua sa hinashasang mga pulong sa tawhanong kaalam, kundili pinaagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa ang inyong pagtuo wala magbarog diha sa kaalam sa tao, kundili sa gahom sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini, kini wala nay kapuslanan ug angay na lamang isalibay ug tunob-tunoban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa katawhan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod dili gayod matago. Walay magdagkot og suga aron lamang taguan sa gantangan, kundili ibutang gayod sa tungtunganan aron makadanag sa tanan nga anaa sa balay. Busa ipadanag gayod ang inyong kahayag at tubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat
ug magdaig sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang matarong kahayag diha sa kangitngit alang sa buutan. Kasabot mo ani? Ang matarong kahayag diha sa kangitngit alang sa buutan. Lingiyay mong tupad ina buutan ka? Lingiya ba ina buutan ka? Kay paras mga buangon, ang matarong, unsa man? Disturbo nila. Kaaway nila. Kangit-ngit nila. Paras mga buangon. Pero paras mga buutan, magtinarong gani ang usa ka tawo, ang buutan maka-appreciate gid na. Pero magbinuang gani ang usa ka tawo, ang buutan madisturbo gid na. Ari na tas mga buhat nga matarong nga murag kahayag para sa mga buutan, kanang pagpangurakot sa flood control project budget o sa uban pang budget sa atong gobyerno, matarong ng buhata dili. Lingay mong tupad, nalipay ka wa ingna. Nalipay ka wa. Oy, naiuban nalipay kay nakabenepisyo. Kanang panahos eleksyon, 3 days before, 2 days before niya manghatag og ayuda, matarong na dili. Kusga. Kinsay ni linya atong niaging paghinatagay. Lipay kayo, linya gyud bahala na og init kayo. Naipipilang malipay. So mga igsoon, unsa man dining taong matarong? Ang taong matarong kanang nagsubay sa katarungan or hostisya. Kanang nagsubay sa kamatuoran, dili sa bakak. Kanang tao nga nagsubay sa mga pulong sa Ginoo, dili sa pulong sa demonyo. Isa ang kamot, kinsa dinhi nga nagsigig yung buhat o kamatuoran. Wa mamakak, taas ang kamot. Pulos gidi ay mo mga buangon. Apil ko. Kana, mo na dakong problema. Kay ang bakak, kangit-ngit na, ang kamatuoran, kahayag na. Ang nagbuhat sa kamatuoran, relax. Ang nagbuhat sa bakak, ratulon. At tanawa inignit-ngit, di ba maratol ka? Hala. Inighayag, ay salamat. Di ba? Managyo ka. At tanawa, kanang nangolor sa buhok, pananglitan. Nangiski sa kilay, na mental snaong. Tanawag mag-uwan, maratol na. Mukampat man nya kanang nang colors buhok kada adlaw ga check up nas puno as buhok ratol kay na dugay kay na makabiya sa samin kana ginagmay pa lang ng pamakak ha usahay gani ato maginang tan-awon nga enhancement pero makaparatol na labi na ginang manumpay sa pilok nya simbakog matangtang nagalakaw ka gabitay ng pikas kadakong ratol ana nya naa pa jud ka sa jeep gaana ka ba pag piyong-piyong nimo natangtang aso katawan ka sa imong atbang anong imong sa nang gisumpayan na makak ka mao na makaparatol ginang bakak makaparelax gina ang kamatuoran sa atorong mga politicians kinsa may murag medyo relax mga Marcos group Duterte's group o Pinklawans group. Ay tubag kanan. Maakyos na sa koronaan
Ang ako lang, panidaan na to, na maginang social media, na anang mainstream media, na anang TV, na anang radyo, atong tanawon kinsa nila ang murag ratol ba? Kay hapit na rabang eleksyon, hapit ng eleksyon, karon 2028, oy mo kilab na lang na, wa na, gikulbaan na ron sila ang mga buangon. Pero ang mga tarong nga mga politicians, relax. Tanawa gikan sa presidente kanang national nga mga positions hangtod sa barangay levels. Ang angay natong suportahan kanang mga politicians, kanang mga aplikante sa pagka-leader kunuhay sa atong katawhan. Di man na leader, pagkaalagad. Ako mohonong nakog yaw-yaw anang leader sa katilingban. Ato na nang tawgog alagad sa katilingban. Gikan sa nasyonal nato nga mga sulugoon hangtod sa barangay level nga sulugoon. Kay kanira bang mga tawhana, inigdaog nila, ilang hunahuna, leader sila. Dili oy, alagad, mga sulugoon. Sulugoon sa nasod, sulugoon sa katawhan. Maubitan ng mga play sila panahos eleksyon, pero mga animal kay nastanan ang uban. Kaya ang ilang hunahuna nga inikadaog nila, sila na kuno'y hawd sa Pilipinas. Sila na'y gamhanan. Dili oy, muna ay gid mo kalimot. Kamong nanimba, kitang nanimba, kamong naminaw diha sa aning akong mga misa sa online. Di gid ta malimot nga kita maoy gamhanan sa atong nasod, dili ang mga sulugoon. Sa inyong balay, kamong mga dato-dato, kinsa may gamhanan? Kamong tagiyas balay o ang inyong sulugoon? Tubag. Pulos man sa demo, pobre wa man sa demo. Father, dili ko makarelate. Simple ra kay na ang tag-iya sa balay maoy gamhanan, dili ang sulugoon, dili ang bisita. Dili ang bisita. Dito migikan sa among tagsa-tagsa ka mga gitambungan nga mga national gathering sa atong pagka-shrine o sa atong pagka St. James. Dito sa Butuan, sa Buena Vista, dito ang gathering, national gathering karon sa atong mga shrines, sa mga Santiago nga mga parishes and devotees. Dito ko nitambong February 4 to 6. Unya ang kuansad ang atong mga shrines, doon na sa tay upat ka representatives na dito sad sa Malolos, Bulacan. Nagbagyo. Pagpanguli na ting bagyo signal number 2 dire. Ito nga murag nga ratol mi pero nako mawara ng bagyo ay. Mo to nga na kauli gid ming tanan, praise the Lord. Unya wa gay na hibilin. Nakauli gid tanan. Nining panahon na gipanghisgutan sa amo ditong gikuanan, gipanghisgutan nga si Santiago di ay usa gyud ka maayong modelo sa pag-alagad sa katilingban hangtod sa kamatayon. Nya kita sad kay ngamo didtong kuan ang amo didtong murag tema ningon man I am greater. I am greater. Labaw ko sa uban. Pero ang pasabot ato, labaw ko sa uban diha sa pag-alagad, diha sa pag-antos, diha sa higugma og uban pa. Gilingi ako no imong tupad ing na palabuan ko nimo sa akong paghigugma nimo. Igna ko no. Magpalabuanay unta ta ba? Dili magpalabuanay sa garbo kay kanang garbo, kanang mga sala, kanang mga daotang buhat makapaubo na. Ang maayong buhat makapalipay. Muna pag-abot na dito gabagyo na niya pagka pizza size katapusan namong kanang adlaw mag-Camino walk man og 7 kilometers. Niya purti man kusugas uwan. Ingon din, unsa man? Dayonon dili. Pero ang among pluvial na activity na cancel kay ingong mayor dili pwede kay basin hinoog mga lunod mo dito. Nakaron
ang Camino Walk 7 kilometers magsugod og alas 4:30 kadlawon. Ang pangutana, dayonon dili. Ingon dayon ang among mga pari dito nga mga head ba na uyunan nga ugma rain or shine mudayon gyud ta. Ang mukuyog pagdamog inyong panagang sa uwan. Ang dili ka sustiner ay nalang sad mo kuyog. Pagkadaghanang nanguyog hasta pang nagsungkod. Naku, di ba ka ni mamatay ron? Uwan ra ba kayo? Nya, layo-layo ra ba? Nakaabot yun silang tanan sa simbahan. Ngunang dinhis ato naman tay mini Camino, kaduha na nako gi-cancel kay nag-uwan. Ningon ko sugod karon, wa nay uwan nga makababag sa atong mini Camino. Ningon sa dayong uban, di na kumukuyog. Ang abuangon mong dagko. Mao na magpalabuan na ita. Kana bang dili unta ta mababagan sa kasakit, di ta mababagan anang mga buangon. Kay kung naa nay mga buangon, mao na nang panahon na nga mugawas ang ato gyud tinuod nga kahayag. Aron mailhan kung kinsa gid nato ang tinuod nga kahayag ug asin sa katilingban. Muna, diri sa atong ikaduhang pagbasa, niingon diri si San Pablo, mga igsoon sa akong pag-anha aron pagwali sa tinago nga kamatuoran gikan sa Dios, wala ako maggamit og laom nga mga pulong og dagkong kinaadman. Iyang gikalimtan ang tanan, ni focus ra gid siya sa kasakit ug kamatayon ni Kristo sa krus. Pasabot, gipuy-an ni San Pablo ang cross ni Kristo, ang kasakit ni Kristo. Mao na inindot. Nakaroon pag-abot na mo sa airport, na-cancel naman ang flight pagkapit sa 5, pagkapit sa 6 nga manguli na may 40 namang daghanang pasahero. Kami naka-online check-in mami ni James kaning atong sakristan. Ditso naming so dito. Sus ni announce man ang counter sa Cebu Pacific na apay wa pa maka-check-in nga mga pasahero. Sorry for the inconvenience. Kinsa ninyo ang willing nga mo give up sa inyong seats kamong naka-check-in na para i-give way na to sa uban nga upa ka-check-in na ami ihatag nga mga favors. Lingi-lingi din kong James na ko. Ulitaw mo ka James, ako ulitaw mo sa ko. Basin og na mga minyo ron diha nga nila mga anak dahuwat na to. Give up ba ta? Okay ra ko dre. Ngadto din Miss Counter, give up ngadto. Pag give up na mo ni duol man sa atong mga kauban nga duha ka buok, sila day mo iwa kasakay. Mga tiwasunon ra ba sa Padir, kamu lay mahibilin padir, kami makalarga na ko, sige, kay may kusog parong hangin. Adiwas akong maingon anay. Ingon ko nga, i-give up ba? I-give up ang among seats. O nagpabilin mi dito, asa man mo padir, nagpaay kabalaka kay ulit tao mi pulos. Total na, sa ko na ilang Madrid dito, nako, pilaray pag-take sa ato. Di bitaw nakaila na mo ang mayor sa Buena Vista. Nya nangandoy siya padir, oy may tato maka-Spain ka bisag usalan kagabi is balay kay magtabi ta. Gitawagan din ako. Dito may gi-shelter mis balay pagkahaya-haya. Og nilarga may gabi nasad. Tagbaw mi dito, kaon pa, igda pa. Unsa pa man tilain? Murag na. Storya ra. Mga igsoon, ang kinibang gitawag nato og kahayag dili ni masukod pinaagi sa pulong. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, ipadanag ang inyong mga maayong buhat ug aron magdaig sila sa langitnong amahan. Ang sukdanan di ay nga ang atong gibuhat maayo, ang mga tao makadaig sa Ginoo.
Ilingi na sa imong tupad. Hingna, pila na slot imong napalit. Pangutan ba? Na pila na slot imong napalit. Ana, nya moingon gani siya, kada semana gyud ko, praise the Lord. Ana adayon. Sa ato rong nabuhat dinhi sa atong parokya, sa inyong tan-aw ang mga tao o kitang mga parokyano makadaig tas Ginoo o makamahay. Tungod man is inyo mga slots. Sa katong atong bag-ong sinulog nga nahuman nga malampuson sad bisag giuwan ta, sa inyong paminaw atong hitabua makadaig tas Ginoo o makamahay. O perting sakripisyo atos mga dancers o uban pa mga kapitan, daghan kay nagsakripisyo ato og nakadaig tas Ginoo. Mga igsoon, padayon pa ba mo palit og slot o dili na? Sige, mo report ko ninyo ha. Hinair ba kaya ito slot karon basig mo paspas na ni kay mo padayon naman mo. Nabay na humang balay dong. Ingna ko no. So, ang atong grace niabot nag 172,028 ka slots ang atong halin na pay 527,972 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. Nya na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Katos mga tubig-tubigan ba? Unya, ang atong PPSC para sa atong mga proyekto dinhi niabot nag 96,850 ka slots atong halin na apay 3,150 na lang ka slots nga available para ni sa part 1 nga PPSC. Tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,200. Ang atong DPR para itukod og mga balay 34,475 na ang atong nadawat. Nya equivalent unta ni siya sa 57 ka balay pero sa ako nang gikaingon pag analyze karon dili man day 60 ang atong mahimog yung budget sa kada balay, moabot na siya mga 75 pero humnon tagid usa ning 57. Karon ana sa kuno na humang usa, so tulo na kabalay atong nahuman, atong suwayag tan-aw ang lain na sang nahumang balay. O mao ni siya ang before, portig yung pagkabanlasa kanang iyang gibarugan, dinig picture na to mao na ang ilang nahimutangas balay. Oh, may gani kay wa na siya na apil og kabanlas. Nya after na ilang balay. So okay na kayo. Pwede na sa nabanlason. So salamat kayo atong pakpakan na sad ang nabuhuman natong balay. Nya sa atong gipanghimong balay karon naa na gid sa 70 to 75,000 mo nang i-set na lang itong 75. Pero home nun taning 57 o kanus-an ni mahuman. Nya, pahinomdom na sad ninyo kay para makapalit yung mog slots unsaon man pagpalit. Una, kaning atong mga lamisas gawas, palit mo diha o sa atong opisina. Unya, pwede sad sa atong bank accounts. Tanawa din sa atong screen, kining bank accounts nga atong gibutang, maura ni siya gamita. O wa gani sa atong screen, ayaw gamita ang bank accounts, ha? Mao ni siya ang bank accounts nanay bank account name o account number. Nya pwede sad sa atong GCash kani mga GCash karong gibutang dinhi open paginitanan hasta ang akong GCash. Pero hapit na mapuno. Unya pwede sad ikwarta padala kini gyapong mga ngan nga nasa atong screen mao ipadad labi na gyud sa akong ngan. Ay lang ko padad sa Western Union kay gi-block na gyud ko sa Western Union. Tibuok na gining kinabuhi tingalin. So mga igsoon, kining atong mga gihimo makahatag gini og kalipay. Atong pangandoyon nga kining gibuhat unta sa atong mga politicians karon, ila untang paningkamutan nga makahatag og kalipay sa mga kabos. Kay matud pa sa atong unang pagbasa, unsa man ang puasa nga akong gikinahanglan, pakana ang gigutom at imana ang mga byuda, mga ilo,
ang mga kabus, ang mga way balay, ang mga masakiton, maunay makalipay sa Ginoo. Mausanay makalipay nato. Kumusta man sa grupo ni Marcos, grupo ni Duterte, grupo sa Pinklawan na karon nagkuntis-kuntis o kinsa gyud mahimong alagad sa atong nasod, kinsa Manila ang naningkamot gyud para sa mga kabus, para sa mga mag-uuma, para sa mga mangingisda, para sa mga senior citizen, para sa mga waybalay, para sa mga masakiton. Kinsa Manila ang tinuod yung naningkamot ug nakabuhat sa ilang pagpaningkamot ato ng suportahan o kinsa gyud mas naningkamot nila. Dili na ta magsigig ingon tungod lang kay panatiko sa Marcos, panatikos Duterte, panatikos mga yelo, di na mo'y mao karon. Tan-aw nato kinsa nila ang naghatag og kahayag. Last na lang lingi sa imong tupad. Ingna kita na lang kay managan. Oh, mas maayo pag kamoy managan para mahimong sulugoon sa nasod kaysa managan ng mga dato kay nato mga politicians nga mga milyonaryo, bilyonaryo nga nagsigilag pahimo sa atong nasod. Way mga katagbawan sa ilang kwarta o sa ilang gahom. Ato na silang hinginlan kay dili sila mga sulugoon, mga kangit-ngit sila, mga trahedya sila sa atong nasod na karon ni ut-ut og maayong atong nasod kumparar sa uban natong mga silingang nasod mura na tag mga pulubi. Sige na lang tag pangayo nila, sige na lang tag import ngadto nila, wa na gani tay gika-export nga dagkong mga produkto. Kita na noy gasigig import nagpangayo nila. Sige na lang tag pangutang mga baga na kay tagnaong, di ba kanang sig pangutang inom na nimo bagag naong na ikaw pa dir nangutang man ka, wa ko mangutang unsa may ako nangayog slat. Pabaga kos naong pagpangayog slat. Sige na manindog na ta mga buotan. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato. Gagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, Gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong. Mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, ang Dios Amahan naghatag kanato sa kahayag nga mao ang iyang anak, busa kitang nagsunod kaniya malaumon nga moingon, Amahan pamatia ang among pag-ampo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga sa iyang pagmantala alang sa hustisya, ang simbahan magdala sa kahayag sa pagtuo, ngadto kanila nga nangita sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga kanasuran nga nawad-ag pagsalig sa isig kanasod, mahusay sa mga paaging malinawon, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga pinaagi sa atong manggihatagong pagpaambit sa mga kahinguhaan sa kalibutan, masulbad ang kawadon ug ang hinustisya, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang nagnagantos, mahupay tungod sa ilang kahibalo sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga si Halandong Teofilo Kamumot,
Isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanang benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga tagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang maggrasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga nangamatay, magantihan na tungod sa ilang maayong mga binuhatan, samtang dinhi pa sila sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pag-ampo. Dios nga among amahan, naghatag ka sa tanang mga grasya alang sa among kaluwasan. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawatong ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw niining pan ug bino nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon alang kanamo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos, apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami, pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigala kanimo, apan ang tao mismo mao'y nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa,
uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ag imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma,
uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagakom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa itong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos.
Heso Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga manag-ambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristo nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amang lingkod, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalipay nga Diosnon. Mahitabo ra ni kon mahimo gitang kahayag, mahimo tang asin ngadto sa atong isig katao. Unsa may buhaton, magpuyo kita subay sa kamatuuran, subay sa pag-alagad, pagka mapaubsanon. Atong tawagon karon ang atong mga kahayag sa kalibutan, ang atong mga children. Ari mo sa tubangan mga children, kay amo mong tagaan og special blessing. Nya salamat sad sa atong mga nag-alagad karon, ang atong dihas gawas, mga barangay tanod, sa atong mga pimag, atong mga Eucharistic lay ministers, usherates, love offering assistants, sacristans, parish personnel, ang atong mga IT, SOCOM, ang atong lector, salmista, ang atong choir, ang Couples for Christ choir, ug ang nihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa bread and wine offerers, nga sila si Mr. Teodoro ug Mrs. Mary Jane Tinay and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kaayo. To karong himoon ang pag-extend sa atong mga kamot alang sa pagbendisyon sa mga bata. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos, gibendisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya. Dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tan-awa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nag-alima kanila, ilabi na gayud ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo, Malakas sa langit, pagdaigon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon ang kapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Santiago Apostol, Iampo mo kami. itong tagaag masipang pakpak ang atong mga kabataan. Salamat kayo. Ibalik na mo sa inyong gilingkuran, mga children. Nya mao to mga igsoon, padayon tag pamalit og slots. Nya naa sa dayta dihay mga lungsuranon, kada gina semana natay lungsuranon. Panguha sad mo diha, nya pwede sad mohatag mo og love offering para makapadayon kitag pamalit anang atong mga lungsuranon, ma-inform sad mo sa mga official publication sa atong simbahan. Unya, ang atong mass wedding karong July 19 puhon, kinahanglan nga magsugod na karon og process. Mao na kamo mga
na ay mga kaila, nga na ay mga nagpuyo-puyo or civilly married, padung nagitaw na sila sa impyerno, atong luwason, pinaagi sa sakramentos kasal, ha? Libre ang processing anak tanan. Muhatag lang sila love offering, panahon sa ilang kasal. Atong tabangan, nga dili mahimong mamiligro ang ilang kalag. Unya, padayon sa mong support sa akong YouTube channel, kaning Padriciano Ubod, doon na niroy mga 285,000 ka-subscribers. Timan ininyo, nga wa jud ko'y laing platform ha, nga official, kanira gyud YouTube. Unya, sige lang mo view, like, share, ug subscribe kada gid adlaw. Sige, check up lang ko no. Kinsa ninyo sa miaging simana kada adlaw gyud nga nagsigig view ug like ug share. Taas ang kamot. Oy, tulura ka buok. Unsa man ninyo gitan-aw di ay? Gani sa tan-aw oy ang atong gi-publish. Unya, ang atong official Facebook page kani siyang Archdiocesan Shrine of Santiago Apostol de Compostela. Ayaw mo pagsigtanaw ng uban kay mao ni ang official niya. Wa tay TikTok, wa tay Reels, pero kung mananaw mo na nila, para pod na sa uban nganing share sa atong contents para ginis kaluwasan, ha? Naot paunta manindog na tangtanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.